Maing buntag Bohol, maing buntag Pilipinas ug sa atong mga kadugong bulanon sa tibok kalibutan. Maing gabi, maing hapon, maing kadlawon kanyo tanan. Welcome na usab sa atong bagong episode sa Kalamay Xpress. Otoy, kumusta ye? Kumusta mo diha? Yes, maayong Mother Earth natong tanan. Very exciting kay sa ato pang giingon no, ang ato ang guest karong pagka-importante gyud para nato personally kanatong tulo og sa tibuok Bohol mo na perte jud ni nato ka unsa man ka lucky to have our guest tonight. Yes. Na pero pagkakaron again maayong gabi sa maayong buntag sa ato ang yutang na tawhan ug maayong gabi diri sa America, maayong kadlawon diha sa Europe ug sa ubang pangsuok sa Kalibutan. Atoy, kamusta diha sa imong last? Salamat Rex. Welcome to Kalamay Xpress mga sano. Dinha sa atong yutang na tawhan, maayong buntag, maayong gabi ug maayong kadlawon sa mga bulanon sa tibok Kalibutan. So today is a special day for all of us. We are lucky and honored to be with our guest tonight today. He's the murag katawad da sa atong guest ay kay nato sa Amerika gakamang atong internet. Sila ito sa balilihan kuan perting paspasa ka fiber optic na nagamit. Correct. Tanawan ato ni Bek unya kay murag kita mawawan tani sa Amerika kamang ang atong internet. Pero mo shout out sa atong mga viewers sina Caps Melody, hi sis, shout out. Marlene Ling Gamitin, shout out. Lavelma, Balaceres. Mga Basileros niya. Wato Nels, of course, si Bernadette Alba, di kalimtan na to. Kay akong labon, si Ma'am Kading. Ayan! Bags Riverite, musta bro? O sa ato mga amigo din sa kuan sa Hilliard, mga Basa family, si Bangkyo, si Guada, o yung mga pamilya. Okay, so correct. So mo shout out sad ko sa ato ang pinakahigala nga kagawad sa balilihan. Hintabang yun siya nakapagsabwag ani nga pag-share. Oh, by the way, talking about sharing, tungod kay pagka-importante sa atong topic ug sa atong guest, please don't forget to share our links sa Facebook ug sa YouTube aron dili ta makahikaw sa uban sa pag-ambit sa mga impormasyon atong makuha karong taod-taod. Going back, shout out to Kagawad Bernie Lansang, atong pinalangga, kauban nato sa kanunay hangtod karon bisag di ta magkita jud personal. Og syempre sa atong mga kaubang staff sa una, si Grace Remojo na sa Manila. Thank you kaayo sa pagpahimuna sa atong pag-guest, atong pinalanggang guest later. Ang grupo sa Australia na napod, si Wato Nails. Tilang-tilang. Shout out mga taga Sydney. Si Margarita Arnold po to, shout out nimo si Margarita. Akong igsoon po, si Milita, shout out. O si Alan Damalario. Si Alan Damalario, of course. Yes, mga dili na sila mo absent yun. Thank you kaayo, salamat. Alan. Unya excited ko gabi una kay normally natay multiple nga mga guests nya human natay K-pop usahay. Pero tonight sa tibok oras atong kauban ang atong bisita. So yeah. Pwede nato na-explain na. Tapos yung si Rex. Increase. Basta di ka magkamang internet. So yeah, topic tonight. Okay. Yeah, so sa ato pang giingon no, atong isarado or mao ni ang culmination sa ato ang tibuok buwan nga pagsaulog sa ato ang kinaiyahan o syempre highlight or ang we save the best for last, diba? For last. So mauna nga ato nang isarado ang atong buwan sa kinaiyahan. Atong pagahisgutan unsa man gyud ang atong ikasuporta or unsa man gyud atong ika-offer sa ato ang Bohol, syempre sa atong Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Ato na pagahisgutan unya og daghan pa kaayo tang mga topics ug namoy mga pangutana, please don't ayaw mo pagduha-duha pag-ubat sa atong chat box para atong mapatigayon atong mga questions. Yes. Natay gamay later on ma-entertain tag mga question later on sa atong audience sa atong guest. So, to yung sa atong announcement, labi na sa atong K-pop. Supposedly natin mga katubahin sa K-pop na to, dagha mga changes sa schedule tungod kay ang ubang mga participants na to na quarantine. And then ang uban po
restricted kayo ang ilang town itself, ang barangay dili sila pwede magtabok-tabok. So mao na nga murag galisod sila og arrange magkita sila mag final video sila. So basig na ay mga changes gamay. So atong mga fan club sa K-pop diha, hang on, muhatag ta sa updates ninyo within the next following days or next week. So far dili pa confirm ang next week tungod kay galisod pa. Pero atong paningkamutan nga maka K-pop ta next week. Yes. Correct. Nya to na mga nang shoutout na mo diha kay panimalay ni City Councilor sa Tagbilaran Agalon Dodong Polinar naminaw do sa tanan. Mayong buntag, Agalon, mga kauban, salamat. Taga San Antonio, Texas na po'y Tiger Pilot sila Shang Bernales, BK Byrne, Berkney Nail og si Chuck Martin, shoutout ninyo Gidaben. So guys, ato padayon ang atong shoutout unya. Yeah, shout out ta. Pero ato sa also pasalamatan ang mga kaubang bulanon nga dili makatan-aw live. Pero tungod ang ato ang show makit-an man after this, diha sila mo tan-aw mo bitaw na ato nakit-an nga daghan kayong views ta right after the show. So, yes. Daghang salamat sa pagtan-aw. And guys, of course, magpasalamat sa atong mga collaborators o atong mga sponsors kaya kini sila very supportive. So, Salad Master, ang atong Carolina Hemp Company diri sa Columbus, Ohio. Of course, kung naa mo sa Panglao, ayo kalimot Panglao Village Court, perting ninduta dito. HTM Creatives and Virtual Events, Bisdak Chef Channel, of course, subscribe and ring the bell. Tough Barbershop o ML AutoZone kung naa mo sa Cebu. And salamat. Daghang salamat. Oy, nasi ni Chimen, mga SK na to, mga SK chairman, SK consider sa Canada, si Chimen. Si Dama po, Damario sa New Jersey. Uy, isus pagkikon daghanag yun. Yes. Pwede pa mo happy birthday? So guys, mga fiesta greetings ko, no? Yeah, fiesta greetings. Oh yeah, happy birthday. Atong fiesta greetings. Happy birthday. Ikaw na, ako na. Nasi, Galido. Go ahead, Atoy. Okay. Happy birthday ni Nogval Meloria. Sitingan na mo silang Ami Salgados. Happy birthday. Yes, happy birthday kang Myra Campbell. Ako na siyang manghod sa ako ang inahan o kang April Kainglit, ang pinakagwapang asawa ni Ian Kainglit. Ato sundan sa mga suki dire na paminaw. Yeah. Why paling-paling? Why paling-paling? Uy, congratulations. Why pabor de? Yeah. Fiesta de ay. Quarantine pa ba ta? Yes. Sa fiesta no? Quarantine gihapon. Lockdown. Hasta sa umabot itong dako nga fiesta sa Tiglaran, mura og lockdown. Then pero ang sunan kabalo man ta kung ngano tang mo lockdown, di ba? Ngano tang mo kinahanglan sa mo distansya gamay sa ato ang sinabtanay lang kita tungod kay naa may medyo kaning main reason why we're trying to protect atong mga mahal sa buhay. So, mga sano ato nang pasensyahan ang atong mga gagama sa authority aron kitang tanan maprotektahan. So, pasensya lang ta. So, hinaot nga musunod ta o mutunong ta sa atong mga mutuo ta sa mga pulis, sa tanod na to o labi na sa ga-enforce sa mga balaod. So, di ta angay masuko. So, atong ipuhan sila. Okay. Kababa mo na sa Facebook, baling, daghan na kay ko nakita ng mga nangamuyog yun in town, ng mga doktor palihog in town, tuman mo sa protocol, safety protocols, diba? Last week, ato ang bisita, si Dr. Maria Ruiz, diba? So, sige yun siya, karadlaw yun siya in town, please. Ang yun yung katawhan. So, lockdown din sa Tagbilaran, ingon si Margarita, April 31 to May 3rd. So, ito yung paibalo lang. Oh. So okay, so guys, salamat pre. Dili na nato dugay-dugayon ang atong guest mo commercial break lang ta for a while, and when we come back ato na ipailaylang atong guest karong gabi una nga excited kami makighinabi. So we will be right back. Hi, the better thing.
Welcome back. Welcome back. So, Why Shout out. paglangan-langan? why paglangan-langan niya atong ipailalang atong guest karong gabi. I know, Yun na, very special. Before nato ipaila-ila, syempre, si Ate Poresa. Hello, Mayor. Hello. Ate Mayor, Poresa. kumusta Mayor? Purisa. Chatto. Yes. Balilihan. Yes. Ambot lang ka. Balian. Angay pa ba natong ipaila-ila ning atong guest na murag di ka taga Bohol o di ka kaila ni Attorney Edgar Chatto. Pero, okay, just a little bit. Kabalo naman tano na si Attorney Edgar Chatto or Boss Edgar to most of us. Nakaagi na siya perting daghana na gyud niyang public service experiences since pa sa kabataang barangay, na mayor, na board member, na vice governor, na congressman na laman o full term, na governor, and then karon congressman na sad siya. So sa ato pa proof lang na nga wala gyud paglubad ang Katakus sa iyang pagserbisyo sa ato ang Bohol. So guys, walay paglangan. Ambungan, datong tuganan gambungan. Way pabor-pabor. Ang atong boss, Congressman Edgar Chatto. Maing buntag, Congressman. May buntag mo. May buntag. May buntag sa tanan. May buntag ninyo tulong. Murag mga professional anchors na magid mo. Maye, Atty and Rex. So may numdum ko sa una nga dinhi pa mo sa Bohol and we've been working together. Enjoying also the life nato diri sa Bohol. But now I'm so happy for you. Nga naana mo din sa inyong tag sa kalugar. And has also achieved a lot of things, not only for yourselves, your family. You're also an inspiration to many of the young Boholanos. No? So, salamat for inviting me in your program this morning. And I also would like to acknowledge kani atong production head, si Angel. Nindot kayo inyong production design, visuals. Congratulations. Thank you. Congressman, before tayo padaya sa atong pag question and answer nimo, na ba kay greet diha na sa atong mga guest o sa atong mga constituents? Nako great yun. Si Poresa, si Trisha, mga akong kanunay nga mga backup dancers na kanunay. Anyway, I would like also to greet all the Boholanos nga nagsunod-sunod sa inyong programa o labi na sa atong mga katawahan nga karon nagatubang pagyod sa mga challenges nato sa COVID-19 pandemic. Naa sa Pilipinas, naa sa Amerika, ubang mga nasod, we share the same concern, no? Nga maluyang Ginoo unta maundang na unta kini pandemya nga nakahagit natong tanan. So God bless everyone. Thank you for watching. And then I encourage all those nga naminaw, nagtanaw nga in the future programs, episodes, mo invite tagubang Bulanos kay aron makakonekta from each other. Yeah. Thank you so much. Also, boss, kumusta si Trisha? Og naa sila bagong anak. Kabalo ba mo, Atoy, Rex? Ambot og nakabalita mo ani. Ay bagong anak si boss og si Ate Poresa. Ha? Lolo na ka, boss? Lolo. Yeah, naa sila kamahuran. Nami bagong addition to the family. Ang niya si Luis. Congratulations! Congratulations! Luis Daulak. Daulak. Pet dog. Unsay breed Congressman? Vision. Oh, wow. White siya nga. Very trainable. Nindot kayo. Nice. So, boss, si Trisha sa una perting cute hangtod karon no kay gwapa man gyud siya. Karon abogada na og nagserbisyo pod sa katawhan diha sa asa man gyud siya karon nga kanang focus. Si Trisha was engaged after graduation niya pagkahimon niya abogada. Gusto siya og practice so dito siya sa public attorney's office based in Makati. And then later on she wanted to try being exposed in policy development. So ningbalhin siya sa Congress. Nasa committee ang iyahang assignments, and she's also very active in
NGOs working for advocacies. Yes, I know. Very active. Labi na sa environmental concern. I know si Tricia is very active on that part. So speaking of environmental efforts, Rex? Yes. So before that, God na karon base sa kuno naka sa Balilihan na we heard that congressional office sa Balilihan karon. This is a sub-congressional office. Atong main office naagod sa Capitol. Okay. Sa bagong nga Kapitolyo, ground floor, dali ra kaayo, inisod sa main door. Right side, the first office is the office of the Congressman of the 1st District. Now, Balilihan is serving as a sub-office kay gilibutan ang Balilihan sa mga lungsod sa Sikatuna, Corelia, Katibian, Antikera, Masdodere, Antikera, Tapad ra kaayo, and all the roads leading to all these towns are now paved. Puro konkreto na siya tanan. So sa yun ra ang access. While our sub-office in Tagbilaran, dali ra pod sa mga taga Loon, Maribohok, gikan sa Panglao, ngadto sa Dawis, Albor, Baclayon, Corelia, duol gyapon sa Sikatuna. So easy ang access of the two offices. Gawa sa atong office sa Kongreso Maye, which is the same room, 102 North Wing, House of Representatives. To si Grace gyapon dito, o si Attorney Jess mo Chief of Staff. yes, I know. Buhol si Attorney Abel ang Chief of Staff. Oh. And nabantayan ako, Congressman, na medyo mas paspas ba yung internet diya kasama dire. Kay Nay panahon gyapon nga magkahinay, labi na kung daghan na kay mo gamit. Labi na gyud sa Tagbilaran. Anya tungod kay ako mga sessions niya naman sa Bohol, 1 year na tanga wa mag face-to-face session, all our privilege speeches, atong voting tanan naa sa online na. So morning mas nindot og naa sa Balilihan kay gamay pa ang subscribers, so ang atong internet stable sad. So let's start with the environmental protection efforts nga ginabuhat sa imong distrito, Congressman. Unsa may inyong focus right now? Is there a difference then o karon? Unsa may inyong but what's your main focus at this time sa environmental protection? Well, number one, ato ni i-categorize into what national government is already doing now. As chairman of the House Committee on Climate Change, we are working also with the Committee on Ecology, Environment. Unya, ang atong mga partners din sa national level, sila kanhi Senador, Deputy Speaker Loren Legarda, gahapon, atong pag-celebrate nato sa Earth Day, the day before Earth Day mismo, after series of discussions na siya nationally, and we also are invited as speakers internationally on behalf of the Philippines. So kami na ni Senator Loren, now Deputy Speaker, mo'y mag-partner anak sa mga advocacies. So dili sa Kongreso na atay ginahimo nga pagpalig-on sa campaign on preserving Mother Earth, but more specifically, we're working on bills that will relate to addressing the reduction of carbon emissions para ang greenhouse gases nato makakontribute sa pag-us-us niini. We have to make sure nga we contribute to the agreements in what we call the Paris Agreement, where all countries are supposed to help each other. Labi na gyud sa mga big emitters of carbon emissions. Kay ang Pilipinas good, gamay rata nga economy, gamay rata nga contributor sa carbon emissions, pero in terms of damage, kita mo among the top sa mga naigo sa mga storm surges, naigo sa mga typhoons, naigo sa daghan nga klase-klase nga impact tungod sa climate change. So we wanted to bring in the message to everyone that climate change is an issue. Dili na ni siya murag ingon nga ilabay-labay lang nato nga istorya. We are now in a state of emergency. When we say emergency, we need swift action, because if we do not have a swift action against climate change, we do not contribute our own way of saving Mother Earth. Ang mahitabo ana, we will be facing consequences beyond our imagination. Because in the future, mo relate man ang imong climate and environmental non-preservation sa imong environment, dunay relationship na siya sa health issues.
Tinood. That's true. And many of the health Mhm. issues are also environment related, pollution related, Yes. and all those stuff. Even dunay mga discussions nga kaning mga problema nato karon sa mga pandemic can also be connected and related to environmental concerns. Mhm. So, mauna nga, if we are treating the COVID as a problem, a pandemic now, let us also seriously look into an emergency that is happening, going to happen in the future, so if we do not preserve our earth and if we do not address the issues of climate change. So mao na nga ang atong gitagaan og pagtagad sa Kongreso, naghimo tag resolution declaring climate change in the entire country. I mean, climate emergency in the entire country. We are now about to, we also push for the submission of the nationally determined contributions of the Philippines to the Paris Agreement. Okay, requirement man to siya. And then, of course, we are checking on all the departments on the delivery, kanang deliverables sa kada department, DNR, agriculture, different departments that has also contributions aron makabot nato to atong commitments, international commitments na ato nang gipangusgan. And also, our claim for climate justice. What do you mean by climate justice? Yeah, that does make sense. Kung kita gamay ta nga contributors sa emissions, unya dako ta og damage kadtong mga countries nga labi na sa developed countries nga dako kayo contributions sa emissions, dapat dunay justice nga involved ana. Mutabang na ang dagko nga mga nasod sa gagmay nga nasod pero heavily affected. So there should be climate justice and there should be justice in anything. Katong mga industries nga dagko emissions, unsa may atong pagabuhaton, what policies are we going to make so that we shift, for example, from coal to renewable energy. So apil na sa mga issues. Now, plastics. Kaning plastics, yun ta kahibaw kasagaran na kaon lang ta, gamit og styrofoam, plastics, inom tag tubig, botelya, plastics. Pero ang atong paggamit na sa mga plastics, dili lang kay ang pollution, kanang plastic nga imo gigamit. From the time the raw materials are generated to the time the plastics are produced, to the time the plastics are being transported for its commercial use and consumption, until the disposal. That's Grabe ang imong emissions ana nga every level. Naa na siya greenhouse gas emissions tanan. So it contributes really to global warming. So mao na nga. Oh. Yeah, Before sorry to cut you off, go. Unsa kay na miss sa US ato nga time nga atong panahon ni President Trump, wala man siya mi-join sa Paris Agreement, karon naman mi-join si President Biden. Mukuan lang ko kay curious ko unsay na miss out sa US anang wala pag-join sa Paris Agreement sa panahon ni President Trump. Ang pangutana is unsay ang Paris Agreement? Yeah, Yes. ang Paris Agreement was it was a commitment of all countries nga mingtambong anya they signed a declaration na magpinabangay ang tanang nasod para dunay reduction sa greenhouse gases that causes global warming anya emissions. So dapat ang atong level sa pagtaas aning global warming ma-address pinaagi sa contribution pod sa reduction of emissions sa kada country. Pero mao lagi nag-iingon nga ang mga country nga dagko po dapat og commitments, including commitments to social justice, pag-support sa mga nasod nga heavily affected bisag gagmay sila nga economies apil na sa mga kasabutan. And they have spread the period of time para mo submit sa nationally declared commitments of the country. So apil na sa kasabutan. I think that was forged years ago before pahinsod sila President Trump o katong ibang mga leaders. Tinood. So it's good nga si President Biden is already committed also again to the Paris Agreement. Yes, so, yes. you can say na aduna tay paglaom, di ba? Na aduna tay paglaom basta magtinabangay lang yun kay karon murag ang ako mga bata bitaw sila ilang kanwa na jay future babay na lang kay nabuhi ko karon kay in the future murag wanay koan kalibutan murag ngana naman ilang mga kahadlok ba. Yes, just imagine the unsay tawag ani kining panlanta or projections nga dili nato i-reduce, regulate ang paggamit sa atong mga plastics. Ang mahitabo kuno ang atong oceans will have more plastics than fish. Yeah. Tinood. Tungod kay
Wow. 90% of the plastics that we are using adto kahagbong na tanan sa Tubig. kini Yeah. dagat unya dili man sila biodegradable. Correct. So, So tinuod ba na boss nga aduna Yes. kunoy ka nang gatapok na mga plastics Island. sa ocean It's island plastic. sa Texas. So perting dako agid na kaayo. So, No, mao na, that is really a global concern in any other place, in any economy, labi na kay nagkaanam o innovate po ang packaging, gagamit o mga plastics. Dapat naana ang regulations in place nga from the production side to the marketing side, dapat mag-change na po ang mode of using plastics. Kaya umusod ka sa mga biodegradable items to pack, for example, kita naanad man ta dinhi nga dahon saging or baudjot mo gamiton or mga renewable bags, baka eco bags mo gamiton. The city of Tagbilaran has adopted a policy also on the regulation of the use of plastic. So, mao na gi-encourage nato na mga local governments all over the country nga ing-adapt ana, but we want to set a national standard. That is why we have a law now that we will be passing when Congress resumes in the middle of May nga mag-regulate na gyud sa use of plastics nationwide. Very good. So boss, That's a good news. murag pwede man nato siyang i-diretso no kay since time immemorial kabalo magyutatanan makigsuunan na si Boss Edgar isagyud siya sa stalwart sa pagpatigayon sa eco-cultural and agricultural tourism and effort sa Bohol no and then pagkaron environmental. So boss karon sa Bohol unsa man gyud ato mga main focus unsa man gyud ato ang programa? Yes, I think humantag discuss about national, so let's look at the province in focus. If you will recall, atong time nga Vice Governor pa ta ni Vice Gov Rene Relampagos, we were the first province to adopt a provincial environment code. At that time, incidentally, kita maoy president sa Vice Governors League of the Philippines. So ang atong environment code sa Bohol, atong gipanghatag sa tanan nga mga provinces all over the country. So naa na sila nagamit nga mga templates. Although we warned them that our experiences in Bohol may vary from their own experiences. So they can modify it according to unsa po ng ilang panginahanglan sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya. From the provisions of the Environment Code, which was later na-adapt to nato og mga 2016, na-amended to siya, 1998 na ito gi-adapt, naghimog amendments pagka 2016. I was already governor of the province of Bohol. Mao sa to'y nahimo natong guideline or framework. Together with the national laws that have been passed, ang atong probinsya, for example, ang atong mga LGUs, nag-approve na sila sa ilang mga 10-year integrated solid waste management plans, no? Mga 10-year plan approved na sa mga LGUs. Na po yung mga LGUs pang nagakuwang, wala pa kayo ma-approve, na uban nga ga-review. Nag-establish ta o solid waste management system. Kanang gitawag ko collection at source, pag-establish of MRF, materials recovery facilities sa kada barangay. Dunay very strong advocacy and regulation nga only katong biodegradable waste pod maopoy adad-on dito sa residual waste rather mo'y dadon dito sa Albor Sanitary Landfill. If you will recall, atong time nga Congressman ta sa una, we supported the provincial government because the provincial government sought my help as chairman then of the Committee on Tourism nga mangita og pundo para igama sa Albor Sanitary Cluster Sanitary Landfill. Dapat dili open dam site. So dapat tuan yun kining monitored no ang operation. So mga 11 towns to Primero and then 17 towns later became members of the cluster. So all of them now follows the same procedures on saon nila pag pahiluna sa ilang mga residual wastes, no? So mao na ang mga katikaran and then later on ang atong provincial ecological solid waste management team kanunay na kada tuig maghimo na sila awards. Just a few days ago, ang 10 outstanding municipalities on solid waste management kitagaan og awards atong provincial government led by Governor Atty, Vice Governor Rene,
board members in the what we call Bohol Environment Management Office, which was also one of the first local environment management offices in the LGUs of the country. Kaya gisud man nato na siya sa ato po nga environment code. Yeah. So, monitoring, evaluation, mao ni mo'y ginahimo at the local level para implemented ang mga programs na idaghang mga challenges nga giatubang just like any major program or advocacy, pero continue lang yun ta, fight lang yun ta as far as preserving the environment. So far po sa tanan mga lungsod sa first district, naabay sila garbage collection tanan na mga towns. Kanunay gi-monitor na siya tungod kay naman tay ecological solid waste management team nag-monitor o naghatag og rating sa kada mga kalungsuran including Tagbilaran City. As far as the first district, mas duol-duol siya sa cluster sanitary landfill nga naa sa Albor. Pero ang ubang mga lungsod nga medyo layo sa udili appeal sa 17 municipalities nga covered sa Albor sanitary landfill, doon na pa dako nga challenge on how we can put up a common facility para po nila. Kay dili gyud sayon. It was really a struggle to put up the facility, and then it needed funds. Unya gawas nga na it needs understanding and cooperation of all. Labi na gyud sa host communities. Unya, the more difficult part, how to make it operational nga dili po siya mahimong environmental threat noon sa host community. So, sustainable. How do you sustain its operation, sustainability, o uban pa. No? So, kanang mga menro offices sa kada munisipyo, mausad mo'y take charge anang bahina to make sure nga ang compliance to the regulations na. As I said, it's not a perfect ball game. It remains as a challenge. At least sa solid waste management na ay klarong output. Di apod ta sa liquid waste kay ang wastewater na to nga disposal system wala pa gyud pahilo na kayo. So it remains a challenge except for the airport in Panglao. Kay naa jud kaugalingong wastewater disposal facility, treatment plant. So naa jud siya kaugalingon, but we want something that can serve the whole island of Panglao. We want something to serve Tagbilaran and the major areas. Kay dili ba yan solid waste lang. Napakay wastewater. Yes. Then, is there a private entity na mitabang og kuan? Na is there a private entity na mitabang sa atong recycling sa Bohol karon, Congressman? Sa recycling na ay mga proponents. But I'm happy ang Tagbilaran, which is a bigger LGU, mas naay pundo. I was informed na naay upcoming recycling facility, pero LGU driven na dili private sector. But the private sector is open to come in. Of course, tanawon lang po nga ilang offers as far as rates, ingurana, makamatch po sa capacity to pay sa ato mga tao nga mo handle sa burden of kay kami diri sa Ohio. Kami sa Ohio magbayad mig monthly para sila mo collect sa among private collector. Recyclable. Unya ila pag yun ang private. Yes, mao man gyud na. We have to pay something for the for a clean environment. Mao nang we contribute whether adto kamo bayad sa imong mga local governments kay sila mo collect sa imong mga disposed waste or ubayad kag tipping fees dito sa landfill or unsa nga pamaagi in one way or another ma-contribute gyud ta in saving the earth and preserving cleanliness, sanitation, and the environment as a whole. Usahay na may mga lugar nga na private sector operators, then we also have to shelve some resources again to help clean the air, clean the water, and ensure a more healthy environment. In terms of the private sector, boss nga nasa dawis karon in terms of water waste management, naay private entity nga sila yung cater sa dawis ug Panglao. Wa ko kibaw kung appeal ba nila ang Tagbilaran nga jurisdiction. Pero nasa water treatment facility nga nasa dawis.
yes, as I said, welcome man sa ato ang mga proposals for the private sector to come in. That is also provided in our local government code nga pwede ang mga munisipyo nga mag-collaborate, pwede po ang munisipyo nga mag-collaborate with private entities or the province or the city. So, naay mga provisions of law how to do that. So, as I said, the services can be enhanced and provided either by the government, national or local, or private sector in collaboration with the government. That's true. Connection sa Yes. water waste management kasi So, daghan ba mga pangutana? Oh, go ahead. I-connect Sige na lang. lang tayo. Daghan para maputol tayo mo sa sunod nga segment. So okay lang daghan daghan ko ang bahin og mga climate marine bahin og marine life, marine environment sanctuary. Nasa mga pangutana sa sunod na lang nga segment. Sige. Yes, and adto na po tayo mga pangutana, Sige. unsa kuno po yung mga regulations, sige hatag sa ato ang mga butantag mga hotels, katong ubang mga dagkong mga building, syempre murag sa unsa po ilahang handling sa waste management and sa ilahang mga water. So for sure, sa gingon pa ni Congressman, natay mga polisiya natay mga standards and monitoring schemes na ginabuhat sa ato ang kapakagamhanan. We will be right back. All right. Water's rising, the dam is breaking in. Out! Welcome back, guys. Mo shout out sa taga-Diot before tabo padayon ang 8 RA Motor Parts sa Palma kun may mga motorsiklo diha nga payo. Shout out kay Batsoy Alba. Louis Roa sa Oregon. Napo Yes. sa New Jersey tayo, mga New Jersey sina Anita Taghap Borja. Oh. Ano na? Si Baby Balbin. Aron dita makasabaan sa ato mga iyaan, mga iyuan, mga agaw, danunag family of Antiquera o sa tibuok Kalibutan. Hello, kanunay sila nagsuporta nato, mayong Mga Mother grupo na to sa Bohol. So mga bikers, ang atong BOX, ang opisina to sa Panglao pod. Kumusta niyo tanan? Salamat sa pagduyog karong adlaw. Uy, napa si Yes. Ray Colin Hubak. Kumusta Salamat Ray sila, Atoy daw? sila Ray Colin Hubak na po. Boss, kumusta na boss? Yes. Mga higala, dili gyud ta maundang sa Ato nang pag-isip. ibalik atong guest. Yes. Yay! Oh. Nandun si boss. Ay, Congressman, ano ka, magpag-greet this. Yan na. I'm back again, Congressman. Yes, okay, Rex. Si Rex murag nalangan gyud, May Rex. gani kay Kuan, may gani kay Ikore mong guest ya. Ang akong internet mo kamang kay wala ko sa balay. Lupigan mi sa baylihan da, lupigan mi. Correct. So boss, perting daghana gyud atong Shout out, pangutana Rex. environmental concerns. Pero magpadayon na ta sa ato ang next questions no, sa ato ang next right Atoy? Yes. So daghan nang utana bahin Yes. sa mga changes sa environment kay i-mention mo sa environment. How about the marine ecology or marine sanctuaries nato sa Bohol, labi na sa duol sa within Panglao area Tagbilaran City tungod kay naipiktuhan gid sila the past 3 years. Mura ba tawag nahiskot ba tawag coliform ang level is very high compared to Boracay. So
unsa may mura og mga main na kaning gipangbuhat sa atong sa gobyerno nato aron dili gina maabot nga mapareha sa Boracay? That's a good question. Mao ni usasad nga maingon nato nga having been involved in the tourism industry also, especially during the time na local official ta sa Bohol, at the time na chair ta sa House Committee on Tourism. Karon pag sud aning pandemic, we are actually encouraging nga gamiton ang period nga low kaayo ang tourism arrivals nga mo comply ang mga entities nga dagko naman gyud ning mga resorts, hotels sa uban nga mga areas nga nasa beach fronts. Sa una og maglisod sila og himo sa ilang mga renovations, compliance sa ilahang environmental commitments. Karon may saktong time kay walay bisita. Meaning to say, tungod kay wala kaayo traffic sa tao, pwede silang mamanday, pwede silang mag-ayo sa ilang mga facilities and prepare for the next boom of tourism, God willing, after the pandemic. Now, katong sa una nga giingon nga high level of coliform, there was also a concern there. I was still governor at the time. Kay diskumpiyado gyud ta kaayo tungod kay ang ilang testing was kas-ara nga testing kalit og shoot up. All the data before were ubos. So naglibog mi og ngano. So gipa-retest. After nga gipa-retest, in-drop na sa siyang balik. Sa to pa diha may automatic na conclusion nga mura og tungod kay dahay record nga i-shoot up ang Bohol ning labaw na sa Boracay. But that is not proven. Proven by the EMB, Environmental Management Bureau, sa ato ang DNR. Kaya gipa-recheck man yun. O niya, in-drop man. A possibility, nga posibleng dahil bangka or boat, nga gadam. anything dili maayo nga kuan naka-pollute sa area. Also, about the same time, nagikuha ang samples. Kaya pagkuha o balik niya kay na lowered naman kaayo pod, insud naman sa range. But that doesn't mean nga mukumpiyansa ta. Mao na itong giingon, we have to make sure nga labon nga low ang arrivals of tourism karon, halos galisod yun ang mga resorts. Dagko man yung mga resorts nga maoy posible pod nga mo contribute sa pollution. Naaman ni sila yung mga resources pod kay tag-as og PC man yung dagko nga investors. They should use the opportunity nga mo improve silang facilities, compliance to environmental regulations. Maoy ato sad ni advocate. I would like to make it clear nga basta waters around Panglao, for example, safe na ang area for diving, for swimming. Pero kaning area nga naa sa Tagbilaran across, di ba, sa Dawis o kana bitaw lagoon between Dawis and Panglao, naa pa gyud ang gitawag nato og kining red tide anang lugara. And it will not be surprising murag dili pod kintahay allowed pa sa BFAR hangtod karon nga mukaon kag mga shellfish sa area. Ang rason po ana kay napopulated ang area din both in Tagbilaran side and also in the Dawi side. Kaya ang imo pong lustanan sa tubig nga gikan sa Dawis and Tagbilaran boundaries, dili na siya makagawas kaayo kay gagmay ra ang opening sa Sitio Ubos nga causeway, gamay ra pod ang entrance gikan sa Mansasa to kini Dawis. Mo ni nga once we open the third bridge, which is now ongoing, ang yang construction, unya 4-lane bridge ni siya, iconic bridge, mo na gamay local version of Golden Gate Bridge. Daghan yung salamat na boss, daghan. By the way, that is Congressman Edgar effort nga natay taytayan nga tiwason niya. Asa man magsugod? Gob? Congressman. Well, as we designed it at the time na governor ta sa atong lalawigan, with the support of the city, sa Panglao area, Dawis and Panglao, niya ni nato gipahiluna sa atubangan gyud sa Pantalan sa Tagbilaran, naghimo tag rotonda dinhang dapita, unya gisigig trabaho karon, unya sauon sa dito sa side sa Dawis, no? Tutulan area,
gasigig trabaho ron nanatay Nakabhak na dako kayo. nanatay interchange murag Amerika gamay Dako kayo. Dako kayo. okay maglusot-lusot na ang sakyanan sa ilawom sa kalsada o sa atong super highway nga mo connect dito sa bridge. Wow. Super bridge highway. Wow. Ang bridge mismo mao na siya maawahi ni kauman sa approaches usa pa ang atong bridge maplastar. So ang funding nato for the approach in Panglao Island kompleto na siya. Ang funding po sa Tagbilaran nga approach kompleto na siya. Ang bridge aning main bridge na gyud ang connector bridge mao na siya gitrabaho ron sa National Economic Development Authority para ma-approve makuha ang tibuok pundo nga gikan sa Overseas Development Assistance. Sus magpanikat na jud tag uli ani Atay, samon ka very good. ka-excited og uli. Excited. Maganda yan. Na nangutana si Rin Hubak, how about septage management? Environmental consult is now in Bohol. All septic and waste management needs. Nangutana sila. Mao na akong istorya ganiha sa first segment. And that is a big challenge for the province. While klaro na ang atong sistema sa solid waste down to the barangay level, kanang sa septage kinahanglan gyud nga ma-address dayon. I mentioned earlier nga as far as facilities is concerned in Bohol, including big entities o mag-istorya tag septage, ang compliant yun nga maingon nato is the new airport in Panglao because when we constructed that sa among before mi naghimo sa contract signing sa JICA mo come into the picture ato man yung gipangusgan together with the UP Advisory Council led by Professor Salawama nga mo'y chancellor sa una sa UP Diliman o ni Dr. Ernie Pernia who was also involved in our UP Advisory Council and later became secretary of the NEDA. Gi-push yun nga if airport will be built in Panglao, first eco airport yun siya in the country. So mo nang gi-require yun ang ventilation nga natural, lighting natural, gamay ra nga ay solar, part of the power is solar, and then naapod ang waste management, solid and waste kanang septage, no? So mao na including the collection of rainwater sa mga runway, giapil na sa design. But it remains a big challenge for the whole community of Panglao Island. It remains a big challenge for Tagbilaran, and there are efforts towards building these infrastructures karon, but as I said, moingon tag it remains a challenge kay wa pa man ma-implement in its full stage. So At least it's being addressed. trying to address, Okay, and the yes. province and the LGUs are working hand in hand, and if private sectors will come in at more affordable rates that can be accepted by communities, then open lagi ang partnerships if ever na. Okay, very good. Unya mo daghan kay mga interesado. Ano pa? Ano pa siya to yo? Di ba matana ba Sige, go ahead, Toy. in terms of septage nga management, asa man ko no agencyha nga makakuha sa information ano boss? Kaning Sa Bohol Environment Management Office, maunay depository of all the environmental plans for the province of Bohol. Contact mo ni Tata Ganob under sa office of the governor, under na sa office ni Governor Artiap. Unya mausad na siya nag-supervise sa tanan nga compliance of LGUs, including Tagbilaran City. Kay ang Tagbilaran is a component city of the province of Bohol. So, adto mag-collection of data, collection of reports, updating, and the planning, and the coordination, discussions. Ang core office is the Bohol Environment Management Office, which is based at the capital, and then in close coordination with the offices of the DNR. Kaya before goding sud ang local government code, all these were functions of the national government under the Department of Environment and Natural Resources. After 1991, kanang local government code didn't come into the picture to give local governments local autonomy, then to ay atong gigama ng environment office sa provincial government that connects also and relates with, collaborate with the DNR. Very good. okay. So, okay, Toy. Salamat sa tagkuan. Mo touch na gamay sa pandemic, Congressman. Okay, murag Yes, please. ang Bohol karon usas pinakataas nga rate sa region. ang kining cases.
So unsa kay tan-aw nimo ang reason ani nga hintaas mga atong cases sa Bohol karon? In fact, kita pinakataas sa region, I think. Before answering that question, ako lang i-highlight ang as of yesterday nga data. Naay data nga coming in for today. Ang active cases nato sa Bohol karon is 565 as of yesterday. Ang akong nadunggan nga karong buntaga or karong adlaw kay every morning man na sila mag-gather, ngabot ako ng 594. So ang local transmissions gahapon was recorded at 562 local transmissions and 3 from the returning residents. Naamang ko mga contribution ng returning residents, appeal na LSIs, locally stranded people, nga hinguli or OFWs. Ang atong recovery hing register of 1,671. Unya ang deaths nato is 36. Kung butanaw ka sa statistics as far as Bohol is concerned and even nationally, tingali maka-check ani ang atong mga audience karon. Try to check the records kaysa mag-istorya kag 2020 ug deaths ang imong hisgutan, unya ilista nimo ang tanang sakit nga causing death. Ang 36 deaths in Bohol tuwa na sa ubos-ubos na kinaubsan in terms of pneumonia, tuas kinatasan, heart disease, tuas kinatasan, uban nga mga morbidities, taas kay nag mga rating of deaths in 2020. Pero in 2020, as far as COVID is concerned, 36 ang deaths nato. No? So, there is really a current surge in the cases, but total cases still are really below Cebu province or any city in the province of Cebu. So, mo na atong nakuha nga information. Unya, as gleaned from the data, 99.5% comes from local transmissions. So, this is reflective sa atong mga tao nga medyo nag-relax tingali. Unya, usahay makalimtan og observe sa basic protocols na apoy uban nga magtaod rag mask ug naay pulis. Mara og ang pulis mo'y COVID. Maunay. Pinaka mga tao. Busag unsaon og ingon nga i-congregate, dili kayo mag-congregate, dili magtapok-tapok, mag-mass gathering. Naa man yung gihapoy mohirit tungod kay dunay mga rason, no? Pero legitimate nga nagtapok kay money, pero ang problema magtapok nga dili necessary nga tapok. Even kanang mag-hold og weight, gi-regulate na dinhi. I don't know for diya sa Amerika o gi-regulate na, pero dinhi regulated number of days nga mag-weight, 3 days, follow protocols, ang mga bubisita sa weight, na siya. Even weddings, pila ra ka tawo ang allowed, unya, ug naa mo sa restaurant, 50% ra ba ka or pila ka percent ang naa. So, naa na nga mga practices nga gihimo dinhi. Pero I have to really say, the shoes of the governor and the mayor is very difficult as of this time. Kay, damn if you do, damn if you don't. Kung mo implement ka strictly, awayon na to ang atong mga officials. Kung dili ko na to strictly, awayon gyapon ang atong local officials. So, striking the balance between health issue and economics kay job magupod mo problema unsa ipakaon nimo sa mga tao sige lang tag lockdown. How can we how long can we take a lockdown nga maka-provide paghapon tag pagkaon sa mga tao or trabaho sa mga tao. So mo na gingon og where is the tipping point? Asa man dapita nga di na gyud ta ka-afford nga mo lockdown, so the risk is there. And when will COVID as a pandemic end? No one can answer, even experts kana as a developed countries like the United States. So, if COVID is here, we have to learn how to live with it. We cannot stop working and eating. We have to live with it. Mao na gitawag mo new normal tungod kay nahog ang normal nato kana nagyong naay COVID. We pray that the vaccines will work and create a herd of immune people all over the world so that our workers can continue working. Our health workers and health system will not be overwhelmed
mao na yung mga target, ambition sa kada nasod all over the world. Pero we know Yes. that it remains as a challenge. Even Bohol is very much affected kaya ang atong tourism industry, one of the industries that is really providing jobs. That's Sa true. una, Bitaw. pagsugod sa tourism, 1995, mantang kasugod, I was Vice Governor, Governor Sirene, until now, under Governor Artiap, naidaghang mga tao pa sa una nga question of ang tourism really is an industry for the rich or is it an industry that benefits the poor? Karon, pagsud sa COVID, it has been proven that this is this industry for the poor. Nga naman, kay daghan mga mga poor na hinuon na nawad ang trabaho. Ang downside industries of tourism is multiple. Daghan kaayong mga industries nga connected to tourism, from farming to manufacturing to malls to restaurants to food, fishermen, unya mga drivers, operators, cleaners sa mga hotels. Daghan pagkawa sa mga bisita. Asa nimo isud ang trabaho sa mga tao? Not all of our workers can go into farming. So, Bohol, duha ni tourism industry on one hand, farming on another, gamay ra ta og manufacturing sector. That's why we are dreaming of coming up with an economic zone facing Cebu, diri sa mga Tubigon, Loon, ug Calape area to diversify our industries. Mao po rin with trust program sa atong provincial government, which we are strongly supporting. Kita may congressman sa first district. But as of this point in time na wala na mga manufacturing, agriculture o tourism, napiang imong tourism, so nagdaghan ang agriculture din That's why daghan o naka-harvest, daghan o itak panalitan. O man takaadtog Manila for 1 year na since the time na nag-lockdown sa March 2020. Nadaghan ang atong humay, nadaghan ang atong kay nag-focus naman ang mga tao sa atong mga farms, no? So, daghan atong plantito and plantita. Yes, daghan plantito o plantita, no? So mao na yung mga downsides ana. And of course, all our mayors, all our barangay officials, Philippine National Police, karon tungod aning rise sa kining figures sa atong cases, gitagaan ning order sa Bohol IATF led by the governor nga mo step up yun sa discipline with sanctions. Kunya na mga tao nga og imong i-isolate tungod kay first generation sila or i-quarantine tungod kay second generation sila, makiglalis pa because they're not used to it. Pero once we say we live in the new normal, ikaw nga nahibaw ka nga gasugod ng manifestations nimo or nahibaw ka nga naduol ka og positive patient, ikaw na mismo din naka magwat og ingnon, isolate na gyud ka automatically. So mo na yung mga gitawag nato og we have to change behaviors and discipline. It's not easy. Discipline. Pareho ra ng environmental issue. It's not easy to change behaviors about no to plastics. It's not easy to change behaviors on no to coal. So mao na siya nga pareho gyud ang relation sa imong principles and theories that is behind how to address the environmental issue, how to address the COVID issue. So disallowing mass gatherings, sayo na istoryahon. Pero pag open na po sa mga gitawag o kining na monitor man tingali ninyo na nauso kay dinhin ang gitawag og pantry. Pantry nga, those who can contribute. Those who don't have anything to eat, adto mo sa pantry libre. Pag open sa pantry, nawa na hinuon ang social distancing in some areas. Even it causes injury po sa uban kay tungod sa mob nga mag-ilog sa produkto nga ihatag nga libre, nawa ang social distancing, naapag yun na-injured. So, na sila ang mga issues of angay ba ni siyang i-regulate, how is it going to be regulated? The intention is good, but the effect, of course, is also violative of the social distancing. Healthcare ang atong gituyo nga gipanalipdan, no? So swift action here, labi na sa testing, mao importante kay the more you test, the more mosaka ang imong figure. But that is the reality. At least you are not facing a blind wall. Kung bagay sa treatment, naa na kay nota o gapiano ka rather than gawido lang ka nga kay gitan-aw. And the only thing that can provide you a better approach to handling it, managing the issue, dapat na kay database. And your database will come in
ug na-test nimo mga tao. Otherwise, kung ka nga gamay ang imong rate, pero waka kahibaw nagsuroy-suroy ang mga carrier of the COVID. So, Nay- may mga Yes. issues nga very important. Nay usa ka establishment na boss nga na ilang gi-secure ang ilang mga empleyado. Wala sila kibawa po nga sakit ang mga tao pero 55 kabuok ang nahumana. So tuloy sa Dios ang mga tao nila okay ra bitaw, wala pod na nasakit. So pero mo lagi nga ang data mo importante at the same time i-address pod ang health sa mga tao. Load up, eat healthy, exercise, vitamin C, zinc and unsa nang D. Atong i-encourage itong mga katawhan nga mag-exercise, keep a healthy lifestyle. Aron dili kung maigo, dili ka makibaw ba nga naigo ka. Hand washing. Hand washing importante. Mask and Oh, hand washing. kay ang tinutanay lang pod Hand nga washing, yes. kani manggong duha ka klase, symptomatic, dali nimo i-detect. Pero nay daghang asymptomatic nga Tinuod. di gyud nimo mahibaw-an. 70% But they can be agree, also the 70%. carriers. Mao na mas And- dakong problema. Mao bitaw to nga ang testing, mao tay importante gyud na, although limited pod lagi ang resources for the testing sa bigger number of population. Unya mao na gingon og kadtong mga protocols mao ay first defense. Bisag wa kay vaccine, basta nagsubay ka sa basic protocols, that's the first line of defense, no? Unya ang usa gyud nga emphasize dinhi sa Bohol tungod kay ang atong health system dili kaayo pareho kalig-on anang health system sa Manila, health system sa Cebu or ninyo diha sa Amerika baka dali ra ta ma-overwhelm o mudaghan ang atong rates unya ang capacity nato for example sa paghandle og mga kaso nga susama ni ana dili pud maka-compare ninyo ang atong referral hospitals for COVID combined pila ra ka number of beds all over the province. Galyares is a COVID devoted hospital. To apoy gahandle sa Ubay kanang Emilio del Valle, but the private hospitals are also providing spaces for them. Pero simbakong yun og mo-surge siya, dili na kaya i-handle sa atong health system. Mao na nga, if you will notice, ang sa una nga depensa was really very very strict. Kay mahadlok man nga mo-overwhelm siya. Oh, so karon sa Manila, Hospitals, yeah. naibalo man ta no sa Manila, sa Congress na lang nato daan di lockdown good ang Congress og pila ka semana tungod kay daghan nga kaso diya na deaths dito. Unya sa Manila, I know personally friends and personal ato mga kaila nga galisod og sud sa mga hospitals tungod kay puno na gyud ang mga hospitals. Duha ang puno ang hospitals or nahugtan sila health workers kay ang imong health workers naabay duty schedule, duties na off na ano. So kung mudaghan ang imong cases, ang imong capacity both of the rooms, beds, and the personnel sa medical field, mao na problema. Now, the Office of the President, including the Office of the Presidential Assistant for Visayas, who got in touch with me, who got in touch with the Office of the Governor, nangayog tabang nga makakuha og health workers from Bohol, Cebu, the other provinces in the Visayas, na willing adto ma-assign sa Manila on contractual basis for a certain number of months para lang ma-support dito sa kauluhan. Now, of course, na may risk involved, so they have to pay them higher, they have to pay for board and lodging, government has to pay, or the contribution from the private sector has to pay also for their travel and all other benefits. No? So, karon mao na siya gihimo. Unya, ang government po nato sa Manila, nagdugang sila ron og mga prefabricated rooms. Kaya dili sila magbutang ana, tents may butangan sa mga pasyente, which is not good. Yes. So, na mga ingon ana ng development. So, we don't want that to happen in Bohol. So, we cannot stress enough no, ang importance gyud sa protocol, safety protocols gyud kay in fact, bisa galing ang uban nga nag-follow, maigo gihapon. Oo, maigo gihapon. Mao lagi na yung nga ang kontra nato dili ang pulis. Ang kontra nato dili ang mayor. Dili ang kapitan. Ang kontra nato is COVID. So whether na ay gatanaw o comply baka wala. By complying, you are saving yourself
and you're saving your family because you really don't know who is the carrier. So mo gyud na dapat musod sa ulo sa mga tao, and it becomes mechanical on their part. Nga og mong gawas, Christmas gyud. Yeah. Nya manghunaw kanunay. And I think very important po Sir Congressman, once nga mopadayon ang vaccination sa public, information dissemination nga dapat gihapon mo follow sa protocol kay labi na diri sa US ang uban nga vaccinated na kuha na kayo kanang apil like indispensable na sila, di na masuko na pawirog mask, di na ko matakdan ba. So I hope nga na step ang government nga proper information dissemination sa once nga ang vaccine ihatag niya sa public. Correct. Labi na kay roll out pa karon sa mga vaccines. Onya ang ato pong mga Congressman, oo. Nailaga may si Rex. Sakto. Mura magog na usa na jud ka oras pero okay, so nay duhan lang question lang. Nagana question. Sige, unsay mong very short nga stand sa additional congressional district sa Bohol, Congressman? Very short. I have made my position clear on that several years ago pa. Naay advantage nga magdugang kag congressional district, qualified na punta nga magdugang og congressional district, tungod kay ang atong population din sa lalawigan sa Bohol complies already with more districts. Additional 1 or even additional 2, kaya na siyang himuon sa Bohol. In terms of resources, ang allocation of funds sa national government, labi na mag-budgeting ang Kongreso, is always considering district distributions. Again, I would like to clarify, when you say district, it does not go to the congressman. It goes to the different agencies, including local government units, that are implementing the programs and the projects. Once the funds are allocated, the agencies and the LGUs become the implementer. Now, what is important there is that if districts are made basis and consideration of resource allocation, then mas mo benefit ka og na kay dugang district kung qualify. Kay unsay madawat sa ka-distrito nationwide, mao masay i-atag nga allocation pod sa ubang distrito. So, naay common grounds. Gawas tingali og naay mga i-address gyud nga mga projects and programs nga unique to one particular district. So, tagaan kag special fund. Like for example, gagama tag connector bridge. Ang atong connector bridge sa first district, maura po na ay connector bridge. Kaya di magama sa third district o connector bridge. Magamag isla. I don't know if ingabot ninyo ning balita nga we are now constructing an expanded Governor Celestino Galares Memorial Hospital in Cortez that will already expand to 525 rooms. Unya ongoing ang iyang construction karon. And then we have 1.3 billion, 1.56 billion para sa 2020. So gasugod ang project, wala po na siya sa allocation sa ubang districts. Pero normally, kung wala na mga special projects, pareho ang imong baseline for the resource allocation. So, kung na madugang nga district, labing maayo. Pero ang usa lang, kinahanglan nga klarohon og sa. Right. Meaning, consultation down the ground. O asa ang mga lungsod nga magtapo, kunya unsa po'y kaning daghan maguna yung contiguous territory. Dapat duol-duol ra. Ambot og naibaw ba mo nga naay dakong problema na San Isidro kung imong tan-awon sa map of districting. Kaya San Isidro ang tanang lungsod nga naglibot puro first district. Yeah. Mao na siyang island. Mao na siyang island. So, dapat makorrected na if there's a redistricting. So, dapat contiguous territory na ay commonality of socio-economic relations. Kana bang, og magtabo, di atanan pa dong dire, or na ay mga relations ang mga tao na sayon ra ang collaborative arrangements among the towns that are put together. So, mo na yung mga concerns kinta economic, social, cultural, ay imo ng tanawon. So, masabot nimo mga tao, masabot nimo ang local governments, masabot nimo ang atong leaders, the congressman can easily file the bill. All right.
Daghang Thank you so much sa imong stand, Congressman. Daghan ba kitag angay pawtala pero Nagkakay ka pa utara, pero nandiyo yung last. Last one lang. Napagay Ay, last. napailas. Sige, last. Napailas pa gyud. Ganagad, personal yun din na pangutana, no, kabalumang yun na si boss, nahimo na siya nasa executive department and nasa legislative department, and in both departments, you have been very efficient and very effective in your functions and in the delivery of services, public service. Pero boss, personally, unsa may tan-aw nimo gyud, asa man gyud ang imuhang dili ko mayon nakasing-kasing or kuan, pero asa man gyud ka most maka-deliver pa more sa executive At home. Most at or home. legislative? Very very good question. Ang ako gyud nga principle kanunay is asa ta ibutang sa Ginoo, we give our best. Best. In terms of liking sa trabaho, pareho kong very comfortable as an executive and very comfortable as a legislator. Pareho na. Unya, ang usa lang is timing. Unsay need of the province that you are serving. At the time when I became governor, gitrabaho gyud nato nga matun-an og unsay need sa probinsya. That needs also your executive work. At tong time nga vice governor ta, I was supporting the governor. Mao bitaw na akong principle kinsay gobernador suportaan gyud. Kay dili sayon ang trabaho sa gobernador ug dili mo-support ang legislative branch. Unya, that is the same way. Pagsud nato sa Kongreso, I have been a congressman for 9 years before. Whoever sat as governor got my support. Regardless of political party na gisuportaan gyud na nato. Hasta ang atong present governor si Governor Atty, kauban man siya nato o yung vice governor, I really give my support as a legislator because there are functions of an executive nga gakinahanglan sa legislature. Unya na po yung function ng atong legislature nga very basic, and that is to help row the boat to progress. Mao na nga ang atong tan-aw karon nga enta sa 9 years term, doon natin mga program sa unang gi-carry over nila ni Governor Artiap karon nga dili po na mahimo kung wa ang national government support through legislation. O mao nay rason nga no nga I'm very very happy nga gitagaan pagpagsalig sa mga tao to serve again as congressman. Kaya katong wa na to mga human atong governor ta, dili na governor's function magikinahanglan. It's now needing legislative action. We will not be able to get the support and funding of national government aning atong hospital project kung dili ta mag-agi sa national government legislature na atay upcoming, no, aside from the bridge, aside from the big hospital in Cortes expansion sa Tagbilaran, aside from that na atay aside from the capital pa yun, no, nga atong di bag-o na pa yung upcoming natong Hall of Justice. Wow. Nga nakuha nato ang commitment during the time ni Chief Justice Bersamin, pero ang follow-up ana, Congressman naka, Justice Peralta, and then the new Chief Justice karon, matukod ang atong Hall of Justice nga bago. Ang imong economic zone, di na madao gobernador ray mo trabaho. It needs something in the legislature, including legislative action. So mo na kung gayon na, depende og asa ang need. O depende po og napa ba ang pagsalig sa mga tao. I am more than willing to continue serving. Pero may mga tao nga di namin nimo, wa po ko'y sakit sa ulo anak because I have served the province of Bohol. Murag dili ka mamupos yun ang katawhan. Ayaw jud ka undang pagserbisyo, boss. Murag kinahanglan ka gyud ka. In fact, tanawan yung ingon ni Alan de Valerio, please invite Boss Edgar for another episode of Kalamay Express. We need his insights and expertise good in dissemination of information for Boholanos everywhere. And yes, Alan, we are with you sa paghangyo kang boss. Murag imbitaran part 2. Mag-usok ta. Part 2 na yan. No problem. Initawag ninyo, no problem. Salamat, We're always available, no? So, salamat po kayo sa kahigayonan, the opportunity, and then of course, the opportunity to serve Bohol and our people. Salamat sa Diyos. Unsa may atong words of encouragement sa atong mga bulanon karon nga medyo are struggling right now tungod sa pandemic and hope, imong statement of hope.
Yes, and also, ato na lang po isumpay, what are your messages also for the Boholanos all around the world and kahit baluman tang ang mas daghang Boholanos gawas sa Bohol na namate, na anak karon. Yes, Maye, Atoy, and Rex, I'm so happy nga gitagaan ninyo og opportunity nga mahinabi ang ato makaigsoonang Bulanon all over the world through your program. And I have to say nga kani inyong gihimo is a very, very nice program that bridges our Boholanos across the world. And since you are inviting persons also from Bohol, mga experts nga inyong imbitar, it broadens also our understanding on the current realities that's happening all over the world, and more importantly, how impacts the province of Bohol and the developments of Bohol, where your families are, your relatives are, how it will also be connected with where you all are today. I have to thank our OFWs, migrants who have already lived in the different parts of the world. Magpasalamat yun ta kay, nag-istorya ta ganiha og tourism, source of economic growth, agriculture, pero there is an economy in Bohol that at times dili hisgutan. But I have to say it now, OFWs, ang remittances ninyo that you send to Bohol, that is a major part of the economy in the province. Ang atong ekonomiya sa probinsya, dili maingon ani ka sturdy even during difficult times ug wala ang atong mga Boholanos outside Bohol, overseas, who are continuously supporting the province. So salamat ninyo. Ang gisulti sa una, naay program nga susama ni ini nga tuasad sa Ireland, si Manny Sales. Invite po siya guest niya. Naay daghang Bohol associations all over the world, sa Europe, sa in the Middle East. So this most of the advantage sa nahitabo karon, the positive side of the pandemic, nakaton gyud ta gamit sa social media platform o sa atong internet. Kay og wala ni ang mga eskwelahan, na daghang maestra di kamo mo gamit pa silang mga facilities, labi na kay bag-o na ning atong mga connectivity. Pero karon we have to move towards a direction that will help us build a strong new normal. So, salamat kaayo ninyong tanan, and my office is open to our fellow Boholanos. Kay connected po ta strongly with the Department of Foreign Affairs, labi na sa Office of the Migrant Workers. We also strongly connected with the Overseas Welfare Administration under the Administrator Takdak. So may mga concerns that we can help each other. Your program can be a good bridge. So thank you very much. Daghang kayong salamat, Congressman Edgar Chatto. God bless. Thank you. Thank you. Thank you. Kausog, muusog So, ka, muusog. Murag part 2. Murag kaya like part 2. So guys, I fine. know. Pasig atong natagi cut sa program, labi na ang Kaloy's World dato, natagi ready gay na, pero we have to cut it kay mas importante yung mga gipangsulti ni nga information, gipanghatag na information ni Congressman Chatto. So Toy, murag magpasalamat sa mga sponsors before the announcement ba. Sige. So pasalamat kay of course Sad Master, Kalana Hemp Company, Panglao Village Court. Ako namo sa Panglao at tumo sa Panglao Village Court, HTM Creatives and Virtual Events, Business Chef Channel, TUF Barbershop, and ML AutoZone. Shout out kay Tita Bingay, sila Anthony de la Serna, Inday de la Serna, shout out og si Willie. Si Mayor Humawid ng Dodong. Yes. Hi Mayor. Thank you. So, murag napabang tayo announcement before we next week yun sa itong topic next week. I think next week magsugod na punta Bohol mo gamay ta gamay mo kuanta kamay mo confine ta gamay sa Tagbilaran og sa mga fiesta celebrations balik ta sa ato ang mga celebrations og ang ato ang K-pop ato gyud ang paabuton. Kay baba mo mulubong ng isla sa Bohol. Ha? Mulubong ng isla sa Bohol sa Mayo. Salamat Mayor. Mayor Presa Chatto, thank you. Kading, salamat. Salamat, Mayor. Salamat. Kung sa di pa ta konanan kayo sa congratulations. Congratulations sa ituod sa Amarella Boutique Resort. Recently, they have been Amarella has been awarded as nataga sila og Safe Travel Stamp by World Travel and Tourism Council. It's an internationally
international certification man tingali. So, in support with environment. Kay kuan magkain na sila. So, congratulations. Maragkaila to sa tag-iya ana. So, congratulations. Murag swerteon ning mga mga kuanda mga guest na to kay pirmi ma-awardan niya. Makadaog pag eleksyon siguro. Ay, kailangan na kilbaan. Ha? Klaro po sa office. Apil sponsor ay 8RA Motor Parts sa Palma. Apil po na sponsor. Yes. Kalami pa unta ipaghinabi nato mga higala pero murag ni abot na gyud dilapas na sadta ay gani kay wala tay bayad sa ato ang airtime. Yes. So sa ato ang environmental celebration, ang ato ang Earth Day theme is restore the earth ug ato mang nakit-ano unsay atong ikahatag ika-contribute para ana very explicit ang explanation ni Congressman Edgar Chatto no nga aduna tay ika-contribute like single-use plastic, no to that, proper disposal o guban pa o kabalo naman ta ana kinahanglan na nato buhaton ug atoy sa ato ang mga safety protocols. So sundon gud ang atong mga protocol sa local, sa national kung maingon sila og social distancing palihog. Mga amigo na to, undang sa nagtagay gamay, distansya ta gamay atong hanyon atong mga kasilinganan mga amigo na to nga ato sa nga pugnan gamay. Para makontrol na to ang atong kaning pandemya karon nga naa. Yes, and nakatawa jud ko pagkaingon ni Boss bitaw murag ang ato ang mag-mask ug naay police. So nangutana si Mayor pare sa Chatto at sa atong program. So Mayor atong Kalamay Xpress, we are live every Saturday sa Pilipinas at 10 a.m. sa Pilipinas. So weekly program na to na and dagat natin mga topics na mga banggiitang bulano natin mga bahin sa agriculture, health and wellness. So K-pop, ang K-pop I hope makatan-aw mo next week kay lingaw kay dahil mga batanon nga kuan. So happy birthday ko no kay kading belated birthday gikan kay Elaine Chatto o ni Mayor Chatto. Yeah. Thank you so much Alan. So akong ipasalamat sila Caps Melody o si Marlene nga permi nagkauban na to. So guys, I hope na maguban-uban na punta sa sunod semana sa atong program na Kalamay Xpress. Kini your host Rex Alba. Maye Nunag. Og si Atty. Alba, kung ang mga bulanon mag-istoryahay, Kinabeauhan! Thank you. See you next week. See you next week. Salamat, Ray. Salamat, Boss. Salamat, Ate Presa. The dam is breaking in.